Nangayo og milagro ang mga tawo. Lucas Kapitulo 11 versikulo 29, 32. Samtang nagkadugang pagayod ang gidaghanon sa mga tawo nga nagtigom didto kang Hesus, mingon siya, pagkadaotan gayod sa mga tawo nining panahuna. Nangayo sila og milagro. Apan walay milagro nga ipakita kanila gawas sa milagro nga nahitabo kang Jonas. Ingon nga si Jonas na himong ilhanan sa mga taga Nineveh, ang mahitabo kanako nga anak sa tawo mahimong ilhanan o sab sa mga tawo nining panahuna. Sa adlaw sa paghukom mabanhaw ang reyna sa habagatan uban sa mga tawo nining panahuna ug basulo niya sila. Kay gikan pa siya sa layo kaayo nga dapit aron sa pagpaminaw sa kaalam ni Haring Solomon. Karon, aniya na dinhi ang labaw pa kang Solomon, apan wala ka mumudawat sa iyang gipanudlo. Sa adlaw sa paghukom, ang mga taga Nineveh mabanhaw o sab kauban sa mga tawo nining panahuna ug basulon o sab nila sila. Kay sa pagkadungog sa mga taga Nineveh ni adtong wali ni Jonas naghinusel sila. Aniya na dinhi ang labaw pa kay kang Jonas, apan wala ka mumudawat sa iyang gipanudlo.